Tara. Nanginay lang ha. Asa man mo? Mangita kang nanay. Asa man ito paingon? Saligan mo ko ninyo. Sure ko, makitaan ko sa nanay. Uy, set. Gatay mo yan. Awa, tungod sa inyong gibuhat, wala na ito nakitaan si nanay. Kasi gira mo gaway. Napo din si Pedring, oh. Di po magpalas. Kung gitinood pa na ako na, di unta ka na iyang madawat. Dili ka na yung madawat. Barang-barang na manggay ka. Ako pagisuklan. Kay kung wa pa kalikay. Di lang ka na imong black eye. Napo din kayo muha to. Utol po gani ka, oh. Gamay, rani kay haod mong kumulikay. Gitulog-tulogan, ramagay na ko na. Tanawang naawa na, oh. Murag hinog na abukado. Hambugiro. Kung gitinood pati ka, kapriyaw tag balak ay karon. Sabo na to, be. To, problema pa gani taki ng itat ng nanay. Magdungang-dungang pa yung ka. Daw, sukad gipapuyo na madrigaw ba? Nagproblema na ko. Kay napiktuhan ako trabaho tungod sa inyo. Ikaw ang pinupupuyo sa mga diri. Huwag makapugsa. Di man ikaw ba hinung na nawala si nanay? Kay nag-ingong man ko na, papuyo siya nga dire. Huwag kay batasan, no. Patitigulang. Imong nga naon. Naman kaya puy adlo nga magbaan ka. Gaba-gabaan naman gani na. Tanaw-naw na black eye na. Utro, ang pugay ka to. Mo black eye, dagko kayo. Istorya, mura pugway balak ay. Ay, nakon mo si Gladys, be. Mas maayo pa, ipadayo na itong pangitawan ko si nanay. Kaya tao na natutan. Di ta magsalita na tawhana. Nga nam yun ang tao to. Kung di ni mo kaunsa, mura na nagwala sa ilaha. Tara to, samtang sayo pa. Wala to ikaw ang kaon ba? Tara. To, wala pa mo si Gaway. Nangita na ang tanan to si nanay. Sige lang tan. Kaya kaning tanan karon na ay purpose. Makita na lagi nato to si nanay. Kaysa tan. Aha, naman ta dapit nga lugar ani tan. Kaysa to, paho lagi to. Sa karon. Ano magpatay? Bitaw no? Bawo ato eh. Bastos ka kahoy. Unsa na to? Di na maayo tan, SPG. Unsa na nag-speedy to? Ah, basta bawal na para sa mga bata. Ay, kabalo na ko. Nabayan ang basura? Kaka na magagyawit oy. Tara na. Ay, sakto. Kita ka na nagsunod to. Ano man di ay? Sunod sila kong black eye. Ako black eye. Ay, sunod-sunod naman pug ka. Daw, uban ko. Uban? Malangay mi tungod nimo. Bulabog kay ka. Ubanan lang na to. Para natin ikaw ban isa. Ayaw na tan. Di ko ganahan magtanaw ng naong nga. Malagot ko. To, basi nakarealize na dahil na nato to. Banan lang nato na kay gamit kay na. Makarealize ka na, puro daotan binuhatan. Ayan, mamong duha to. Badungon pabiyak ka sa una. Moro gyapon og ubanon na to na. Unsa may pulos ana kay nabaktas ra man na. Bisa nagbaktas ko gaw. Tabangan ko pakita ko si nanay. Gaw, sorry na. Huwag ka na magalit. Oh. Ay ikaw sig drama-drama higaw. Kung gusto ka mo uban, pangitag laing dalan. Kay basig sige kag sunod-sunod sa mga madungagan na imong black eye. Ay, sige, stricto na to. Medyo takaluyan, makita na to sa nanay. Kung pauban na to natan, sa mo ta siguro di ta kaluyan. Kay natay demonyong kauban. Ubanan, lagi na to. Ay, sige, stricto. Kung muuban manggaling ka, ay sunod sa mo ha. Tara tan. Gaw! Dali na! Tabangan mo pakita ko si nanay. Wow, raptor. Tara tan. Gaw! Dali na mo ba? Gaw! Oh, sakay na to. Ayaw na kaya kong tiin to. Dali na mo ba? Ara ko si mamugusta kung di mo sakay si Muha. Sakay ka to. Kapoy na kaya kong tiin mo. Kung gusto ka mo sakay dito. Mabagtas ako. Sakit na gani kayo kong tiin no. Baloy kang kita no. Gisa kita nagtiil. Kung padayon ninyo naglalis, di no na tumakitan si nanay. Sakto na kangin. Oh gaw, sakto gaw. Gihapanginan ako ng lubuning.
Inay lang ha. Asa man mo? Mangita tang nanay, asa man ita paingon? Asa dapit gaw? Dito! Gaw, saligan mo ko ninyo. Sure ko, makitaan to si nanay. Inay lang ha. Grabe, taka na mag-agi ikaw. Oh, ang sama ni. Inay lang. Di ba to? Lamay ka sa paminsar kung di mo siglalis. Ikaw, ikaw. Saan naman ikaw? Asa? Inay lang ako. Huwag ka naman ikaw. Uy, ay, ay. Yung kaya ayo. Nakagdratan. Tingong nga para madali. Madugay noon tan eh. May pagwatan sa salig to. Mo na tan. Ayaw salig diretso. Sa di ka ba lumuampi nga tao? Tara.